Sa atong unang pagbasa, gitagna dinhi ni Propeta Zacarias nga moabot ang atong hari ug maghatag og kalipay sa iyang katawhan, una sa taga-Israel. Karon alang na nato kay katawhan man tas Ginoo. Nya niingon diri, "Muanhi kanimo ang imong hari, muanhi nga madaugon ug mapaubsanon." So ang kanideng atong hari nga mao ang Ginoo, mao si Hesus Kristo, madaugon apan mapaubsanon. Hilingay mong tupad ing na nagkita na mo sa atong hari. Ina nagkita na mo. Wow, daghan kay wa kakita sa hari. Mao nang niingon diri sa atong ebanghelyo si Jesus, "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon." Kinsa may dili makakita sa atong Ginoo inigabot niya kadtong mga taong maalamon ug makinaadmanon? Ug kinsa man ning mga tawo nga maalamon ug makinaadmanon nga dili kakita Ginoo? Kung arita mo base sa atong ikaduhang pagbasa, ningon diri, "Busa, mga igsuon," sa to, "Kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayod kamo." So kini ang mga tao nga dili kakita Ginoo, mao ni ang mga taong patay na. O kinsa man ni mga taong patay na? Kanang minanduan sa tawhanong kinaiya. Apan matod pa diri ni San Pablo, "Apan kung pinaagi sa Espiritu patyo ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayod kamo." Ang makakita ra Ginoo kana rang buhi. Gilingay mong tupad ing na patay na ka o buhi? Pangutan ba? Panalitan kanang patay ug mangayo kag kwartas patay, muhatag pa na? Dili na. Dili na. Pero kanang buhi, ang patay magpalimos, butangag butangag limsanan diri sa uhan sa minatay sa may lungon. Ang muduaw nga buhi pa, mailhan na nimo kay mukuot man na nya, muhug didto. Pero kanang mga patay na nga niduaw sad, di ginamuhog. Pasabot, ang patay dili na mubati. Ang buhi ray dunay pagbati. Lingiyay mong tupad ing na nibati pa kanako. Ing na kuno ba na naa pa kay pagbati nako? Kamong mga asawa, kinsa ninyo ang excited lang gyapon nga makakita sa inyong bana kada adlaw? Taas ang kamot. Oh, mga patay na mo. Mura mog patay. Naay bana nagpa-counseling nako, medyo may pagka-below the belt ni siya ha. Mo romansa-romansa kuno siya siyang asawa. Siya, "Sus, pader, pila na ron katuig. Mura jud kog nakigromansag tabla." Di ko ka-imagine ha, wa ko ka-imagine ha, na unsa nga ambot lang ninyo unsa na. Unsa man ang tabla? Sus. Langaran na lang ang pare kay nakigromansas unlan. Dili mo baos. Way pagbati ba? Mura lagwa. Nya, nahiubos kayo ang bana. Kaya ang asawa, mura na lagwa. Mo na kamo, mga patay na mo, mga asawa. Ah, mga bana, kinsa ninyo mga bana nga excited lang yapon kay mong hikap-hikap sa inyong asawa kada adlaw? Itaas ang kamot. Otro sa mo. Nangamatay na sa demo di ay. Oy, kawa ninyo ayo. Sus, paita no, ingon ana na lang gyud tanan. No? Mao na sa atong mga leader sa gobyerno, kinsa Manila ang murag buhi, kinsa sa nila ang mga way pagbati para sa Pilipinas? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret lang usa. Mailhan sa na nimo ang mga tao nga dili patay. Kanabang buhi sila na ay pagbati. Ngano man, bisag mamatay ng ilang lawas, kanang hayaon na na sila, daghan kayong tao magdugok sa pagbilar, labi na gid iniglubong. Pero kana gani mga animal nga tao, buhi pa, gilikaya na, ikamatay, muingon pa, mirisi, mirisi. Jutay kayong tao niya makita nimo nga murag uga ba, naiuban mo, mobilar murag napugos ang mga naong kaanay. Mana. Oh. Mo na ako magmisa gani ko kanang minatay, kanang gihaya, labi na gani simbahan, nya purting daghanang mutambong, nako, kaning tawhana buhi gini. Malangit gini kay pasabot daghan ang nakashare sa iyang kaayo. Kay mo mukuan man kita, musunod man kita sa taong maayo, mulikay man kita sa taong dautan. Malipay man kitang mukuyog sa taong maayo, masuko man kita sa taong dautan. Nabitaw ron sa social media, taliwa sa protesta dinis atong nasod, nilarga man to si President Bongbong Marcos ug ang iyang entourage ngadto sa Canada. Pag-abot sa Canada, naatay mga OFW nga tuas Canada nga nagrally og nagsigig singgit og mga bati nga comment ngadto sa atong presidente. Sigig singgit, dag placards na apay gibutang dito, "Layas na, layas na." Unya kay didto man sad si Auntie Claire, ang the best kana ganing spokesperson ni President Bongbong Marcos, didto man sus gianaan yung megapon, "Pak, magnanakaw ka, isauli mo ang pera sa bayan." Nya lakaw sa Auntie Claire, di man gid niya madahab, pap smile smile siya pero tapaw kay naong pag smile, gilibot-libutan gyud siya, di man gid niya makaya nga murag mapahilom niya. Ah, ningadto siya sa pulis. Pag abot sa pulis, niingon sa ang pulis sa mga Pilipinos, "Just say freely what you want to say." Ana. Okay, this is a freedom kana ganing, this is a free country. Basta wa lang nimo siya dagmali, na lang kay gisulti niya, sige lang, sulti lang. Astang uwawag naong, kana bang dukmulan bita kay naka magnanakaw ka, inubos ninyo ang pera sa Pilipinas, taphaw-taphaw ang naong. Ay, nya ipakatap dayon sa social media karon, whole world nakakita niya na ang naong sa mga tao nga gi, gi gikalagutan o gika kana bang mura ba giayra na sa kadaghanan sa mga Pilipinos, ma-display na kas tibuok kalibutan mo na makaingo kaluoy. Lahi kayo pagkapriso ni President Duterte nga ginganlan og kriminal, ginganlan og mamamatay tao sa nagkiha niya. Pag abot gid niya sa Dahig didto sa prisuhan sa ICC, ang Dahig kanang maong prisuhan nahimong tourist attraction sa tibuok kalibutan. Purting tao hangtod karon mag-adto didto, magpundo, bisag di sila kakita ni Tatay Digong, tua sila dito gapundo, hundreds, thousands of them, hapit kada adlaw tua didto. Bali no? Bali. Niya hinuoy gasigig serbisyo nato nga kunuhay honorable, honorable, nya siging ingon nga pangulipas, pangulipas nga nakabuhat sila mga maayo, ang mga tao nga nakasinati sa ilang binuhatan wa na gyud. Nya mura silag mga patay, dili lang gyapon mubati og kauwaw, dili gyapon makonsensya, dili lang gyapon makaamgo ug unsay maayo. Ngano man, kay patay naman ang ilang kalag. Unsaon man pagpabuhi og balik sa kalag? Sa atong ebanghelyo niingon si Jesus, "Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an." Hibaw ko nga kani karon silang mga naas administrasyon, taliwa niining daghang mga korupsyon. Daghang mga batiko sa publiko. Gibugatan na na sila. Tanawang ilang mga eye bags. Tanawang ilang sinultihan, di na kay maklaro, di, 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 maana na lang. Nga naman, kay galisod na sila. Ang uban nangawa na, ang uban di na magpakita, ang uban murag nang layas na. Nga naman, gibugatan sa ilang gipasan. Ilhan man na nimong wa bugati. Ako magtan-aw ko bitaw ni BP Sara, naalang yapon siya mga engagement sa community, nya magsuliyaw ang community, mukuha pa gid siya og cellphone, mo selfie-selfie pa gid siya siyang kaugalingon, nya mo katawag maayo, mo pasiaw maayo. Inko kaning niya, bisag mamatay ning bayhana ni, buhi lang gyapon eh. Mga tao maghuliyaw gyud ka na, lab, siging singgit, musugat niya, iwakli na. Pero naglakaw in taong atong presidente dito sa Canada, hapit way mo tagad. Way mo tagad. Ana-ana siya, uwaw kig naong. Tuwa hinoy gasigig singgit og bati kay kuan sininggitan. Bisag asa siya dinhi sa Pilipinas, mingaw kaayo ang iyang palibot. Mura kag nagbilar og patay. Patay na gyud. Ngano man, tungod kay gigamit man ang tawhanong kinaiya. Kining pasabot sa atong kanibang gipasabot diri ni Kristo nga gililong nimo sa mga maalamon ug makinaadmanon. Ang maalamon ug makinaadmanon mao kanang nagsalig sa ilang tawhanong kinaiya, gahom ug dungog. Kana bang murag feeling nimo proud kay ka nga naa kay kwarta, naa kay gahom, senador ka, congressman ka, presidente ka, mayor ka, gobernador ka, pari ka, obispo ka, monsenyor ka, presidente ka, CEO ka sa mga kompanya. Proud kay ka ana nga murag para nimo mabuhat nimo tanan. Proud mangiusahay ang presidente sa kapilya, mura mag feeling nila labaw pa sila sa pari usahay. Mao na sila'y mga dali kayong mamatay. Tawhanon man ang kinaiya nga mahimo kang proud. Ang Diyos nung kinaiya matud pas unang pagbasa, mapaubsanon apan madaugon. Kana bitang makadaog ka, malipay gyud ka. Naataroy tennis player nga sikat kaayo, si Alex Eala. Pagka-humble, pero grabe kay siya og achievement na karon. 21 years old pa lang siya, babae. Nakaabot na siya sa world class nga tennis didto ron sa Wimbledon. Nakadaog na siya sa second round. Bahala nagmapildi siya, tingali di kaabot sa Grand Slam. Pero first Filipina tennis player nga nakaabot adtong maong ground in the history of the Philippines. Mga matay na lang tapila kay makayatak anang ground sa Wimbledon nga Pilipina. Unya, iya pag yung gipangpildi sa lain nga mga tournaments nila, gipangpildi niya ang world number 8, world number 5, iyang gipangpildi. Oh, adi mo to, tanaw sa mo tennis eh. Na, sige naman lang sa mo pickleball, pickleball, hala si hapa ka ng pickleball, ayaw sad na. Nasa lain sad nga kuan. Ana, no? Apan mapaubsanon, mura-mura sa na ni Manny Pacquiao, mo naginganlan siya the Manny Pacquiao woman version. Kay si Manny Pacquiao sad sa una katong iyang kasikatan, karon wa naman kay ko kaoyo na mag-rematch kuno silang Mayweather, mga tiniguang naman ang ilang duwa in taon eh. Anang human na ba kanang ayaw na lang kaayo. Para nako. Sige sa ako sa da. Sorry Manny Pacquiao, pero ano bang tiniguang na kayo ba, dili na kayo excited. Madara anang magminyo tag 78 years old unya mamugos pa gyud nga ipakasal ana, mamugos pa gyud magpuyo-puyo para unsa man na nimaho na mamong upos, wa na eh, wala na na eh. Matod pa sa mga tinigu at sinultihan nga wa naman na sparks in town eh, mura naman nagpuspuro nga kanang nihunga ani ko ano ni hupas na, mapaksit na lang. Ang kanang kadlitanan ba, mapaksit na lang, wa na gyud mo spark, no? Asa ako nang una-una, hawa ko kibaw ninyo, ako kibaw, okay? Kami og magdikit Miss Madre mo, spark ba yag ba sa? Mao na. Kuan ba ka nga? Ayaw na lang sa ipamugos. Pero si Manny Pacquiao sa una, katong iyag yung kasikatan, sad katong napasad siya ng mga 20 years old, pasaka, ah, grabihan. Maukay ang tibok kalibutan. Mao sa na aron ang atong queen sa tennis dinis Pilipinas, si Alex Eala. Iampo nato nga magpabilin siyang humble, beautiful, and successful. Kay dako kay na ikatabang. Taga kuan na siya, taga asa to? Limot man ko asa na siya po. Unya, unsa may buhaton, matod pa sa Salmo, "Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios." Ang tao sad nga buhi kanunay, ang tao nga mapaubsanon ug manggihatagon kanunay samtang buhi pa siya, dili mapahitason, dili kawatan sa iyang isig katao, bisag patay na, higugmao na sa katawhan. Mao ni Santiago Apostol, ubang mga santos, labi na si Mama Mary, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, sila Santa Maria Goretti, daghang mga santos nga atong gi-enthrone, mga models sa kinabuhi. Buhi sila kanunay. Ge, lingyan sa imong tupad. Ingna, ug mamatay ka, napakay mo handom nimo. Naa ka ha? Ang imong ex, muhandom pa ka to nimo ug mamatay ka. Katong ex nimo ba? Mailhan man na nimo kon buutan gyud ka kay bisan katong imong ex mo kuan to, mo bilar to nimo. Oh, hasta pa gani ang iyang kabit sa imong bana mo bilar nimo. Basta buutan ka. Na ako'y kaila na. Ang iyang bana na ikabit nga lima ka buok. Nya ang asawa didto nagtambong, nagmisa pod ko. Nagtambong ang asawa, nya iyang gipang pinpoint, "Father, kanang galing ko diha mo nay una niyang kabit, kani kaduha una niyang kabit ana." Ni bilar dito nya na, ni ikaw ni alagi ka siya. "Amiga man mi, Father. Kay ako raman silang giatiman, hasta gani ilang mga anak, ako man gina silang dumdumo ng ilang mga birthday, inana." Asawa siya. Nakaingon ko, "Sana all." Nakusos og nakauyab pa kog parehas nimo, di jud ko mapari siguro na. Mga bit sa di ay joke. Inana ba? Hantod mamatay na. Handumon gyapon na. Mo na nga atong hatagan silag mga pasidungog. Dito sa ato bitaw, ibutang yung nitso, ibutang gyud. Ay, by the way, nasod ano sa kong unahuna. Naa man tay project didto sa akong previous parish sa San Vicente. Naghimo ta didto cooperative kanang Sub Felisco, San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative. Nya ang atong project mao ang paghimo og six-story building columbary didto. Kana bang butanganan sa mga bukog og mga abo. Or kana bang gagmay bon tawgon to bone chamber, pero do columbary o ossuary inana. Perti namong paningkamot nga maaprubahan. Hapit mo 3 ka tuig among pagpa-approve nga ma-release ang license to sell para makasugod na sa maong columbary. Madugo, madugo. And thanks be to God, akong i-recognize o pasalamatan ang mga taong nitabang, labi na gyud ang DHSUD nato, Department of Human Settlement and Urban Development Office sa gobyerno nga nihatag na gyud sa license to sell. Yes, pakpakan na to. Daghan bitang katabang ani. So karon ako nang i-announce ninyo, available na ang mo appeal sa atong mo avail sa atong mga kanang mga columbaries. Ang presyo, pre-selling price 70,000, 80,000, 90,000 inclusive of kana ng perpetual care. Basta maka-appeal mo sa pre-selling karon. Sugod ni karon, kontaka lang ninyo ang atong admin office. Mao ni ang ilang mga naong, o mga naong, ilang mga ngan nasa atong screen. Nya, kontaka lang ni sila kay sila na muhatag ninyo sa steps on how to acquire. Pwede na siya i-spot cash ninyo. Dako-dakog discount, pwede sa ninyo i-term. Naa sad siya'y term. Ay, kontaka lang ning atong mga persons in charge. Gitawag na tong admin people sa atong Sub-Pilisco. So, kini siya, ang Sub-Pilisco, ang title nato ani, gitawag nato San Vicente, sa ito'y title ani? Aliloan, ano na? Nakalimot na ko sa title sa atong, basta, Memorial of Love, no? Naa na say word nga Memorial of Love. Ato lang ang tarungon kay nakalimot na sad ko. Ngano man, tungod kay ang atong ipahiluna diha, gastuhan nato mao man ang mga tao nga kana ganing atong gimahal. Nya, kung gusto sad mo mag-business, para sa mga business-minded people, invest na mo karon sa atong columbary kay pre-selling pa ni, almost ma-times ko ani siya, mapun-an nig mga 50 to 60% siguro kung mahuman na. Once mo start na ta sa construction, few months from now, ato dayong i-increase ang iyang price. Mo na 70, 80, 90,000 sa lain-laing uno man ni siya ka level sa kada floor. Nya naghimo tag 6-story building, moabot ning mga 19,000 plus ka mga ana, mga columbaries. O ganahan mong mukuan, labi na sa taga Liloan, kay duol ra ninyo didto, og Compostela, apil na sad ang Mandaue siguro, Lapu-Lapu, duol ra kayo diha sa Liloan. Sunod na lang ta mo pakita sa iyang features kay nagpa-approve pa mi, ongoing pa ang process sa pagpa-approve dito sa DHSUD about sa atong advertisements in online or in brochure. Nagpa-approve pa ta, di pa ta allowed nga mo pakita sa iyang features, pero soon we will show you. Pero karon start na ta og pre-selling. Ako lang ning gisgutan tungod kay paningkamot sa ninato nga makaalagad sa ato mga minahal sa kinabuhi niya, ang ato sang proceeds ani itabang nato sa simbahan ug sa katilingban kay cooperative man ni siya, composed of people who are active in the church. Ato ning gihimo aron atong ikapaambit ang kinabuhi ni Kristo, dili ang kamatayon.